Madayaw nga adlaw sa tanang mga Dabawenyo. Aniya na pud kami isip pagpadayon sa among kinasing-kasing na panerbisyo publiko dinhi sa unang distrito. Kuyog ka namo sulod sa usa ka oras nga paghatod kaninyo sa mga butang nga angay ninyong masayran. Mga impormasyon, maayong balita, drama ug makalingaw nga istorya sa inyong tagsa-tagsa nga komunidad. Nga personal kaming moalagad kaninyo mismo sa inyong barangay aron masayran ang pagbag-o sa istorya sa inyong kinabuhi. Kini si Attorney Carlo Nograles. Ug kini si Ching Amor nagtuo nga walay pili ang programa nga progresibo tungod og alang kaninyo. Busa tan-awa kung giunsa ni tandog kaninyo ang Kongreso sa Barangay. Skyline, Vista Grande Resort, Mountain Breeze Resort, Oraya Land ug Peace Park. Mga inilang dapit dinhi sa dakbayan nga dinhilang sa Barangay Katalunan Grande Makitaan. Duawon ta. Sakay sa usa ka jeep gikan sa downtown, mukabat ra og 20 minutos nga biyahe ang pasaka sa the biggest, united ug progressive agricultural barangay dinhi sa dakbayan sa Davao, ang Katalunan Grande. Saysay sa mga karaang tawo nga kaniadto ang sapa dinhi, karon giila nga Talomo River adunahan sa mga katang o Bagobo word sa Kagang. Ang yuta sa pikas nga bahin sa sapa kitawag nga pekenyo kung sa Bisaya gamay, ug ang pikas kitawag nga grande kung dako. Ug karon ang lugar nailhan na sa ngalan nga Katalunan Grande. In 1946, ang Katalunan Grande namug na isip usa ka barangay with a total land area nga dili muupo sa 17,000 hectares ug kani gibahin sa 52 ka purok ug 14 ka sityos. Sumala sa nasulat, ulampas na sa 23,300 ang population sa Katalunan Grande. Ug kadaghanan nila mga nitibong Bagobo, Cebuano, Ilocano ug Ilonggo. Napalibutan ang Katalunan Grande og lain-laing mga barangay. In the east, nahimutang ang Bangkal. Sa west, ang Katalunan Pequeño. Sa north, ang Matinapangi ug sa south, ang Talomo District. Sa pagkakaroon, ang barangay nagpabilin nga agricultural. Ang pagdumala sa mga tinanom nga lubi, ang nagunang panginabuhian sa mga lumulupyo dinhi. Uso pod ang intercropping. Kuntiin sa ilawom sa lubi, sila nagatanom pod og mangga, saging, mais, gulay ug uban pa. Kaniadto ang nagpamuno sa barangay gitawag nga Barrio Lieutenant. Aduna lang usab sila'y upat ka kagawad nga nanguna sa mga buluhaton aron sa kalambuan sa ilang barangay. Tuig 1954 pa nagsugod ang una nga piniliay sa pagkabarangay kapitan sa Katalunan Grande ug dinhi gibutang sa posisyon si Gregorio Lopez isip unang kapitan sa barangay. Karon, kinapamunuan ang barangay sa anak ni Mayor Duterte nga si Paulo. Ang ilang barangay hall nahimutang mismo sa sentro sa Katalunan Grande. Dinhi sa barangay adunay upat ka public daycare centers ug tig-isa ka public elementary ug high school. Ug kung private learning institutions imong gipangita, naa ang Smile ug ang St. Francis Xavier Learning Center. Ilado pod ang Katalunan Grande sa mga subdivisions sama sa Elinta Heights, Villa Corazon, Sea Gems, Skyline, Monte Maria ug uban pa. Garbo pod sa Katalunan Grande ang mga inilang mga beautiful spots sa dakbayan. Susama sa mga retreat houses, mga resorts o mga parks nga dinhilang makita sa ilang barangay. Kay layo man ang Katalunan Grande sa hustle and bustle sa downtown, hingpit kini nga lugar para mahimutangan sa mga retreat houses, religious convent ug seminary. Naa dinhi ang SVD, SDV, St. Francis Xavier ug ang Holy Spirit Adoration Convent ug uban pa. Ug kay close to nature man ang barangay, dapit kini sa mga nature parks ug ang River Ford isa lang niini. Daghan gayud nga mga maanindot nga mga butang nga pwedeng matagamtaman sa barangay Katalunan Grande tungod kay ana-ana sa ilang lugar ang mga kinaiyahan nga ginapangandoy sa matag usa ka nato. Busa, kung gusto ka og city life nga layo sa kasamok ug kasaba, kung diin ikaw maka-enjoy sa beauty of nature, Katalunan Grande is the place to be. Sa among pagbalik, mga bag-ong kalsada, barangay hall ug uban pa. Mao na nga mga tawo dinhi sa Katalunan Grande kusog mo singgit og okay ka.
Maayong adlaw ug welcome sa napod ka episode sa atong programang Tatak K. Karong adlaw atong i-feature ang graduation sa atong pinakabag-ong welder pinaagi sa suporta ug scholarship nga gihatag ni Speaker Prospero Nograles kaugnang TESDA. Nakapag-graduate kita og 128 ka mga bag-ong welders nga nagkuha sa kursong Shielded Metal Arc Welding or SMAW ug Gas Metal Arc Welding or GMAW. Ang skills sa welding dako kaayong demand dili lamang dinhi sa lokal kundi apil na ang abroad. Full support yun ang ginahatag ni Speaker Nograles para sa pinaaning training course ug scholarship na atong ginahatag og libre para sa atong mga katawhan dinhi sa Uklan Distrito. Then dako kay na sig tabang sa among pohon para makapagtrabaho mi sa abroad. Magkanto naglangkob sa atong programa kini si Atty. Carlo Nograles. Magkita-kita na punta sunod semana dinhi lang sa Maayong adlaw ug welcome sa usa na pod ka episode sa atong programang Tatak K. Karong adlaw atong i-feature ang distribution sa 30 ka mga bagong wheelchairs para sa 30 ka mga beneficiaries nato dinhi sa 1st District sa Davao City. Usa lamang kini sa mga projects nga sakop sa Oplan Kalusugan Program ni Speaker Boy Nograles. Tungod sa kalisod sa panahon karon, ang atong mga katawhan wala gyud igong budget pampalit sa ilang wheelchair. Mao to nag-allocate na lang og pondo si Speaker Nograles kay para siya na lang ang mupalit sa wheelchair ug ato karong gi-turn over sa atong mga katawhan na nanginhanlan niya ng atong tabang. Salamat po kay Atty. Carlo Nograles sa pagkina sa ilang papang si House Speaker Boy Nograles. Umagkadto ang naglangkob sa atong programa kini si Atty. Carlo Nograles. Magkita-kita na punta sunod semana dinhi lang sa Tatak K. Maayong adlaw ug welcome sa usa na pod ka episode sa atong programang Tatak K. Karong adlaw atong i-feature ang Oplan Kahayag program ni Speaker Boy Nograles. Din nagpa-switch on kita sa electrification program nato dinhi sa Kalye Bato, Bago, Galiera. Mao kini ang ika-48 ka switch on nato dinhi sa 1st District sa Davao City ug 35 ka mga panimalay ang nakabenepisyo sa mong programa karong hapuna. Kining Oplan Kahayag program usa ka programa inubanan sa Davao Light and Power Company din atong ginatagaan og electrification program ang mga purok na wala pa maserbisyohan sa Davao Light.